susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Bay, ano mo tanaw ba? Ano topic na to gapon? COVID. Ha? COVID? Oh, Nanay assignment? no. Asa di kagapon? Patay. Kalintura, budo kong lubot gapon. Ha? Kalintura kay ka. Libot sa kutoy. COVID na kanya. Takdan pa lang ko. Ah, grabe po rin mo karte. Ako mang lubot ang kalintura, di man akong naw. Sabi ng mga tao eh. Palayo lang gud ta, may nang manigurado. Ah, grabe po mo eh. Kaya sire. Napagurto yung hapit lain ba? Good morning, sir! Good morning, Sab. Asa man yung isang kauban? Wala, be ako kabalo, sir. Pregnato din internetan, sir. Adik ka ba itong internet? Kundi mayot to sir kay halinon ba to bayot. Okay. Sit down. Yes, sir. Yes, sir. Hoy, Tinoy. Asa mo kakapon? Nagbantay mo sa kumangod gapon, sir. Kapon gulong. Iba giingnan ta ka nga tanggalon ni mo ang imong mga earrings. Kay pangit kay katanaw na na. Estudyante ba ka? Tanggalan na. Eh, sir. Eh, sir, may tagtangon, sir. Pagtangtan ako, mga ibutan na. Sige. Tagaan sa ka ko konsiderasyon ron. Pero ugma ha. Di na ko gusto nga makitaan nga nag arios ba ka? Gusto ba? Yes, sir. Good morning, sir. Good morning. Okay, sit down. Sir, salamat, sir. Unsa man ang style mo bulandot? Na sige mo kagalit? Naglag-lag siguro ka ba? Mura na ba yung kag-bright? Ano ulit masiglaan, sir? Bulok na na. Ikaw ang gani, liba. Nakoy i-question mo ba? Kung matubag ba nini mo? Isa may mayor dire sa Panabo? Kabisi nga puta na, sir. Si sir lang pagod. Nakatsamba o rin kang bubuha ka? Ako, sir. Nakoy question ni mo. Kailan kang marke? Wala na ba bulandot? Kinsa man dahil na? Mao na, sir. Kay busy kag tudlo. Wa kay laag-laag. Kinsa man gyud dahil na? Si Marque, sir ba? Katong kabit sa mga asawa. Sak! Pagka-bright yun yung katarakap! Bantay mo ko sa kumangod, sir. Morning to! Sige, likod!